Karon adlaw sa Martes sa ikalima nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa atong kalibutan, nagkulang kita sa sangkap nga gitawag og kalinaw. Ang mga balita na puno sa mga pagsaysay sa mga aksyong militar ug sa mga pag-alsa isip nasod ug sa misukol nga grupo nga naninguha sa ilang kaugalingong mga interes. Ang atong mga katilingban nabungkag tungod sa mga pundok nga nakigbatok sa usag-usa. Ang mga grupong kriminal na nag-away bisan diha sa kadalanan sa atong kasilinganan. Subo palandungon, bisan diha sa atong mga pamilya, nagkulang kita og kalinaw. Ang ebanghelyo nagsulti kanato nga si Jesus mianhi aron pagdala og kalinaw. Apan ang kalinaw nga dala niya dili kalinaw nga bunga sa panagsabot sa nagkabanging mga grupo. Ni kalinaw sa pipila ka banay kay hiluman, kay giluom ang kaligutgot sa nagkabanging sakop, kay wala na sila magtingganay. Hinuon, ang kalinaw nga dala ni Jesus nanukad sa iyang panig-ingnan sa mahigugmao niyang pagtahan sa iyang kaugalingon. Pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Jesus, dili kita magmahadlokon. Maningkamot kita alang sa kamatuoran ug magpuyo kita sa walay pagtagad sa atong kaugalingong mga interes. Kung mahigugma kita sama sa paghigugma ni Jesus, ang kalinaw maghari dinhi sa atong kasing-kasing ug dinhi sa atong kalibutan. Pamalandong. Mahinungdanon ba kanako ang kalinaw? Unsa may akong gibuhat aron maangkon nako ang kalinaw? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pipila ka mga Hudiyo nangabot gikan sa Antioquia sa Pisidia ug gikan sa Iconio. Nadani nila ang mga tawo ug gibato nila si Pablo ug giguyod ngadto sa gawas sa lungsod. Nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang gialirungan siya sa mga magtotoo, mibangon siya ug mibalik sa lungsod. Pagkasunod adlaw, siya ug si Bernabe nangadto sa Derbe. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya, namalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtotoo ug gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon. Kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo, ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalya. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan ug gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila
ug sa iyang pagbukas og dalan alang sa mga dili Hudiyo aron motuo sila. Didto nagpabilin silag dugay uban sa mga magtotoo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan mahitungod sa imong gahom ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang akong baba magsulti unta sa kadayganan sa Ginoo, ug ang tanang tawo magdayig unta sa imong balaang ngalan hangtod sa kahangturan. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako, apan mobalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa Amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyong dugay, kay taliabot ang nagmando ni ining kalibutana. Wala siya'y gahom kanako, apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.